Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang dedikasyon sa mga basilika nila ni San Pedro ug ni San Pablo, mga apostoles didto sa Roma. Nya dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo gisaulog sad nato ang piyesta sa dedication of our Cebu Metropolitan Cathedral Church. So gideklarar ni nga usa ka piyesta kay kaning katedral mao man ni ang inahan sa tanang mga simbahan sa usa ka diocese. So magpiyesta karon ang atong selebrasyon na sa tay kaugalingon nato karon nga mga pagbasa. Kining pagsaulog nining dedikasyon sa katedral or simbahan, usa kini kapagpahinomdom nga kitang tanan mao ang simbahan sa Ginoo o gidedicate pud ta alang sa Ginoo mismo nga mahimo gitang balaan, mahimo tang liwat sa atong Amahan nga langitnon. Busa ato karong padayong iampo nga unta matagaan tagkalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan ug nga kining atong pandemic nga ming hatag natog dagko nga mga problema mahunong na unta ni nya ngato sa mga benefactors o mga donors nga nagtabang nato dinhi hatagan sa unta sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi o piniling bato. Pilo-pilua dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Henesis.
Nahiabot siya sa kadapit, og mipahulay siya didto kay gabiin naman. Mihigda siya aron matulog og bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya og sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya og miingon kaniya, "Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sa makadaghan sa abog sa yuta." Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihan ug sa habagatan. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan muhangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ubanan ug panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik niining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, "Wala ko hibaluoy nga ani adi ay ang Ginoo niining dapita." Ug nahadlok siya og miingon, "Pagkabalaan di ay niining dapita, kinigayod ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit." Sa pagkabuntag sayo, bibangon si Jacob ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kiniglana aron ihalad ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadayeg sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog maoy ikaw, mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong hawanan kaysa usa ka libo sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa Dios kaysa pagpuyo diha sa mga tulda sa dautan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao, biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw ikaw, o Kristo. Matod pas mga
theologians o sa mga philosophers, ang langit porting dakua, ang kalibutan ug ang tibok universo murarag usa ka lugas nga bas nga ibutang dito sa langit. Usahay ang ilang description murara kunog abog sa gantangan nga di gyud makapatandog sa kanang iyang ana-ana, anang kiluhan ba ang abog, di man na makapairog. Dako gyud kayo ang langit, pero ang langit napuno sa presensya sa Ginoo. So ang Ginoo portig yung dakua kay napuno gud niya ang tibok langit nga porting dakua. Muna di gid sila makatuo kasagaran sa mga theologians o philosophers nga ang Ginoo masud rag ingon ani nga lugar kaning ani ba kagamay ani building labaw tanan di masud ang Ginoo anang tabernakulo kagamay anang tabernakulo dako pa manguna ko ana gani nya masud ang Ginoo kadako sa langit. Mo na mga gitawag og analysis nga gigamit ang utok o kani atong gamiton di gid masud di gid ta kasabot kay saong katong pagkasod labaw tanan ang Ginoo di gyud masud sa atong kasing-kasing kagamay na atong kasing-kasing kita gani gisod ra man kita dinhi nya plus pagid kasing-kasing gisod na sa atong lawas nya masod na noon dihang Ginoo na siya dili masabtan nganong ako man ning gihisgutan tungod kay way magbuot sa Ginoo og asa siya puyo magamay magmadako siya magbuot nya iyang pagbuot nga mopili siya mga lugar na iyang puy-an muna sa atong unang pagbasa niingon si Jacob hala ni aday din higapuyo ang Ginoo kay paghigda niya dito kitaan man niyang Ginoo niya ang hagdan gikan atong iyang gihigdaan ni sangko mas langit nagsaka kanaog mga anghel siya ni aday magpuyo din hing Ginoo balaan di ining lugara. So ang puy-anan sa Ginoo dili na masukod sa gidakon kung dili ang puy-anan sa Ginoo anha niya ibase sa pagkabalaan. Ang puy-an sa Ginoo mao ang lugar nga balaan. Di na magkuan, di na magnitang Ginoo og dako gyud nga lugar. Kita dinhi sa atong parokya nangita man tag dako-dako pang lugar kay huot kayo ang parking. Ang ato diring bungbong mao na sa iskina sa atong yuta. Di ganita kapanutho o kasab-an tas atong silingan. Kasab-an kita kay nigtutho na tos bintana. Tuan naman lain naman tong yuta. So, huot kay ba? Huot. Pero ang Ginoo dili magtan-aw ana gidakon ang iyang gitan-aw ang quality, ang kabalaan o ang dili pagkabalaan. Kamo karon, mustaman mo, balaan mo. Liningi ay ra ba dayon? Kining ato ron din hinggi gipuy-an kaning simbahan atong gimisahan balaan ni. Naon ka siguro man mo. Nya kamong niso din balaan mo. Mo na aron pagbalaan sa usa ka lugar gihimuan ta og guidance sa simbahan kanang gitawag og dedication kana bang i-dedicate blessingan ang usa ka simbahan ang kapilya blessingan ang kana sang mga menteryo blessingan mo na mahimo na sila mga balaang lugar mga kapilya blessingan nya kani ang sakrament ang sana formal nga blessing gitawag og dedication. Mao na ang katedral i-dedicate, ang mga simbahan i-dedicate, nyag naatay dako nga renovation ato sang himuan og rededication. So kaniya to simbahan dako-dako man ni atong renovation. Salamat sa Ginoo, salamat sa ato mga benefactors and donors. So pohon ug makumpleto na ning atong tanang proyekto dinhi
mag-schedule na ta og rededication sa atong simbahan. Usban ni siya blessing aron mabalaan. Mao na siya ang gitawag og sakramental nga pagbalaan. Kita sang mga tao, kitang nanimba dinhi kay puy-anan man sa Ginoo ang atong lawas, gitawag man sa tag templo sa Espiritu Santo, gihimo sa tang balaan pinaagi sa mga sakramento. Na ato 7 sacraments di ay makita am na ninyo ang gauna dire unsa re? Wa gyud mo basa-basa diha siya ro na sa perting dako agasto na to ana, wa gyud mo mobasa. Di ay sacrament of baptism, confirmation, ana. Ito dito sunod ambot unsa to? Okay ba to? Dito Eucharist, confession, nya kani anointing, kani pagkapari, holy orders, dire matrimony. So mao ang sakramento mo'y makapabalaan nato. Unya kung mosud ta sa templo sa Dios aron mo apil sa balaanong selebrasyon sama aning misa. Unya dili patabalaan, dili ta allowed nga mo apil kay ang balaan ra maoy makaapil, ang balaan ra maoy mahimong puy-anan. Mao na mahimutang membro sa simbahan basta mabunyagan nata. Inig humagbunyag membro din ta simbahan. Nga naman tungod kay nabalaan nata. Mao nang atong bunyagan ang bata. Daghan man kayong moingon nganong bunyagan man ang bata nga wa man nakahibaw usay yang dawat. Ang pagbalaan man na aron mahimong balaan ba? Kugos-kugos kas imong anak wa mabalaan. Basig mahimo ng tiyanak. Basig ang gapuyuan na ang yawa. Basta akong gingon ang puy-an sa Ginoo mao ang balaan nga lugar. Mao na nga si Jesus sa atong ebanghelyo niingon gid siya, inigsod nimo simbahan nya mosugod na kaghatag sa imong gasa ngadto sa Ginoo, halad pagsimba sa Ginoo, nya mahinumdom ka nga nagkasiluay mo sa imong isig katao. Unsa may yang gingon? Biyai usa dinhi ang imong halad nya pakig-uli dayon atong imong isig katao. Nya inig kauli na ninyo balik dinhi aron nga mabalaan na ka, angayan na kang musod. Pasabot, kuwaa sa ang imong sala aron epektibo ang imong paghalad sa Ginoo. Nya karon kamo naamoy sala wa. Ha? Unya, panguli mo. Panguli usa. Naam kay sa ang kaning pare na isa. Muli sa ko, mamiya sa ta dinhi. Ya makiguli sa ta didto. Nya sa una pagbuhat. Mao na gitawag og mental activities. Heart action or activities. Kana bang inigsod nimo simbahan basuli gid ang mga sala. Mao bitaw atong selebrasyon sa misa. Ang misa nato gauna gina siya diha og nagakumpisal ako or Ginoo kaluy kami. Kay ato yung limpyuhan usa. Nya kana seryoso na nga pagkasulti. Pasabot gikan karon Lord din agyod ko magpakasala. Unyag nagpuyo-puyo ka. Wa kay kasal. Unsa may imong isaad sa Ginoo? Pakasal. Ngano man, kay di man ko balaan, nya kada nako simba, nga wa ko'y kasal, wa ko'y sacrament of matrimony, kining among panagpuyo, dili na ni balaan. So ang among kasing-kasing duha, kay di man mi kasal, wa po'y Ginoo. Ang amo sang balay, nga naggipuy-an, kay wa man sad mi kasal, wa sad po'y Ginoo. Kakuha mo? Nya karon makatugot di ka nga di jud ka magpakasal, nga di pa man mo balaan. Ingka buutan man sad kay mi pader, sige mamigsimba, di lang mi mo kalawat, sige mamigsimba, abuangon ka. Ngano gutong kasi kag balik-balik dito sa lugar nga balaan, nya ikaw di jud ka maghimong balaan, nagisultihan naman tas Ginoo nga kinahanglan mo uli usa ka, mo gawas usa ka. Pasabot ayaw idayon ang imong pagsimba.
Kay ang Ginoo balaan kaayo. Lisod kay siya simbahon sa mga tao nga dili balaan. Nya kanus ata mabalaan kun wa tay sala. Kanus mawa atong sala kun maghimo tag desisyon nga di na magpakasa. Inanang gapuyo-puyo mo. Pila ra may paghimog desisyon nga sugod karon Lord din agid mi magdug. Mana? Iguli ron ako Lord, din ako makigdog sa akong bana, din ako makigdog sa akong asawa, din ako makigtupad og higda, din asa ko mupuyo tipo niya sa usa ka balay. Kay base niyag matintal ko kay nindot ra ba kay na. Mana? O di igabot dito nga. Ingnon din nimo imong bana, dong buwag sa tagpuyo dong uli sa ka dito sa inyo nya ari sa kusamo. Isa ngano man siya lisod kayo inigsimba nako nya dili ko balaan. Sa tuo mo sa kanang pare, otro mo sa na kita-kita raman ang madre. Nya di mi balaan day bisag magkita-kita mi. Balaan man mi. Lain sa mong tinanawan. Basta maglagi og puyo, mabalaan gid na. Nung jaron kung manag-uyab, nya kada kita tinukhangay gyud, way mga kasal. Unsa may idesisyon sa manag-uyab? Maingon sa manag-uyab nga, sugod karon ha, di na ta magkuyog nga kitarang duha sa usa ka lugar. Asa naman ta magkuyog isa? Anha sa simbahan, anha sa among balay, anang di na ta magkuyog. Nya di na kumuangkas anang imong motor. Kay lain ra ba kay na imong motor pataka lag suot-suot. Adtos mga hagunoyan, adtos kalubihan. Adtos kamanggahan. Nya igabot ra ba dito dahil naghunong imong motor. Nya ang sunod di na ka mo sakay sa imong motor. Ari na ka sakay nako. So ana ihunungon ba pasabot ato na ning desisyonan ato mga sala. Unya ron kun ikaw galalis mo sa imong igsuon diha nang yuta kabilin sa inyong ginikanan. Nya niabot na gyud mong nagkinihaay na gyud mo. Nya ikaw karon ni simba ka dinhi. Unsa may imong isultis Ginoo? Na Lord, din ako ni idayon ang kiha. Ako na ning iatras, ako na ning ihatag sa akong igsuon or sa akong parinti kining yuta aron malipay siya. Nya moingon dayon ang yawa nimo, unya wa na kay yuta. Unsa man sa imong itubag? Sagdilagway yuta basta balaan kaysa dako kay kog yuta unya yawanon. Oh, di ba? So ihatag din nimo atong yawanon. Nya kay nisimba man sa diri ang imong gikakiha didto. Nisimba man sad. Nya makahuna-huna man sad si ana. Unsa man siyang isulti? Lord, din ako ni ikiha og dayon. Ako din ako ni dayonog bawi. Aw sana ilog ang yuta. Ako na lang ning ihatag punan pagid nako. Pag-abot ninyo dito nagatubangay mong kamong duha kay moadto takas ila. Nag-abot mo dias tunga-tungas dan kay padung sa sa inyo di ay. No? Nya ingon siya, "Day, ang katubang yuta is di okay na to, di na ko muka adi day ako na tong ihatag nimo." Ang mag-ilo, ayaw imo man to isa. Ay dili, imo na isa ay dili. Kanilay ako dili, kana imo lang sa nadiha. Di na lang ta magkinihaay. Di husay dayon no. Wa man mo kasabot so sige manindog na tay. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan, isip simbahan ug katawhan sa Dios. Busa, mudangop kita nga mapaubsanon ug masaligon sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, aron iya silang tabangan sa pagkamatinumanon sa ilang mga saad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mamasakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Amahan, sa grasya ug gugma, patalinghogi kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daig ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumbilong sa yutan, kung ginamasa kamot sa mga mahimos na kalanon sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang among halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento o sa mga bunga nga gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo, nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagka malipayo niya nga inahan nga daghag anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo
mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ngana sa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, upang sa'yo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang harian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko ang imong kalawat kanimo, apan ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. Og Dios, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem pinaagi sa yutan-ong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya og nga makasulod kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot og lamdagi, ang mga huna-huna
sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimong puloy-anan sa Dios. Mahimotang templo sa Dios. Ang ato lang obligasyon mao ang pag-maintain sa atong kabalaan, pagbiya sa sala ug pagdawat sa mga sakramento. So para atong akong wish sa akong birthday nga manghatag kog mga bugas og dilata ngadto sa atong kabus nga mga kaigsuonan dinhi. Nagkaistorya mi sa mga liminister murag apiki na karong Sabado manghatag, so unya na lang sa sunod nga Sabado pizza 28. So mula pa sa akong birthday, so pwede pa mong manghatag og donasyon hangtod sa akong birthday sa pizza 24. So dili na nausab na tong deadline, dili na to karong Huwebes ugma. So hangtod na nis Martes ang deadline. Og buhi pa ko, ako nang dawaton. Og patay na ko, limos na lang sad na. So bitaw aron ato ipanghatag sa atong mga kaigsuonan. Sa pagkakaron na anak ko'y na bana-bana nga makaabot na to og mga 30 kasako ang akong dawat nga mga donations. So, 70 na lang kasako ko. 70 na lang kasako ang kuwang. Og naay mo donate ani, langit dayon. So, karon atong himuon ang pagbendisyon sa mga kalag. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Kaya nga'y pagkapalong kadanang kanila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo.